Atong sayron ang dugan pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Argil. Samdan ang 29 anyos nga lalaki human mapaakan og buaya diyang milukso kini sa kulungan niini sa usa ka animal park sa CI Zamboanga, Sibugay. Ani ang dugang detalye. Gikagubta ni ini mga residente human mapalga ng usa ka 29 anyos nga lalaki nga gipaak og buaya sa sulod sa kulungan niini sa usa ka public park sa barangay Lai, CI Zamboanga, Sibugay bandang alas 11 sa buntag adlawng Lunes. Gani makita ang maong lalaki nga nagpingit sa kasakit samtang ginakalma sa mga residente ang maong buaya. Sa laing video, makita nga giwisi-wisi sa buaya ang maong lalaki. Hinuon nabuhian matud pa kini sa buaya sa diyang miabot na ang tag-iya sa maong buaya o gibagting niini ang steel fence gamit ang kahoy. Gilayon girescue sa otoridad ang biktima o gilapatan og first aid ang mga samad ni init sa tuo nga paa o parte sa iyang bukton. Gilayon sab nga gidala kini sa Provincial Hospital aron mapatambalan. Hinuon anana kini sa maayong kahimtang. May pasalig sab ang tag-iya sa maong buaya nga mutabang sa galastuhon sa pagpatambal sa biktima. Ginasuwayan pa kini makuhaan og pahayag. Sumala sa kapulisan, posibleng naalaan nga dulaan sa maong biktima ang buaya busa iya kining gilukso. Aware nga yung mga tao doon na talagang buhay na buhaya po yung nandun sa loob ng cage. And sabi naman ng mga kamag-anak na may problema nga po sa pag-iisip at napagkamalan na po talaga niya na laruan yung buhaya na nandun sa cage kaya tumalon po siya sa loob. Gumikan sa hitabo, temporaryong gipasiradaan sa DENR 9 sa publiko ang maong park. Sinecure po ang ating crocodile at inassess. And for the meantime, sinurada po muna ang lugar. Ngayon actually ay nag-uusap ngayon para paigtingin yung dapat pang gawin para hindi na po maulit ang incident. Gumikan sa hitabo, gisugyot sa uyuan sa biktima nga unta gisiguro nga dili gyud masudlan og tawo ang kulungan sa buaya. Ang nakita na ko sa ilahang fencing, seemingly it's not that very safe. So anyone can climb and jump in. There should be also security guard in place so we look after the people who are coming to see the place. Sumala sa crocodile expert, compliant na matud pa sa security feature ang maong cage sa buaya nga naa sa maong lugar. So yung facility po nila is standard and compliant naman po sa lahat ng security features. What we want to include for the additional safety. Magkakapwedeng lagyan pa ng isa pang perimeter fence na mababa just to make the viewers na hindi kagad siya makapasok. Pahimangno sa mga eksperto nga mag-igmat sa mga captive or wild animal sama sa buaya nga gikonsiderang highly territorial animal. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.